Ana-ana sa maing kahimtang ang kapin 200 ka individual nga gidala sa ospital human giingong nalanag sa Esperanza, Agusan del Sur. Samtang Philippine Red Cross Agusan del Sur chapter giundang una ilang feeding program subay sa hitabo. Ani nga report. Gibutiag sa Provincial Health Office sa Agusan del Sur nga ana-ana sa maing kahimtang ang kinatibuk ang 216 ka individual nga gidala sa managlahing ospital sa Agusan del Sur human giingong nalanag atol sa feeding program sa Philippine Red Cross sa Barangay Tandang Sora sa Esperanza, Agusan del Sur. Sa Esperanza Medicare Community Hospital kung asa sagad gidala ang mga nakasinati og pagpanakit sa tiyan, pagsuka-suka og pagkalibanga sukad ni atong Lunes sa gabii. 89 ka mga pasyente na ang na-discharge. They're stable and siguro may mga ibang course lang ng medicines na patapusin sa kanila. Ginahulat na lang karon sa PHO ang resulta sa gipadala nga specimen gikan sa nakaon sa mga apektado ngadto sa kauluhan. Samtang gawa sa pagkaon, nagkuha na sab sila og water sample sa tinubdan sa tubig nga giinom sa mga naapektuhan ug ang gigamit sa pagluto sa pagkaon aron masuta kung unsa ang hinungdan sa pagkalanag sa mga apektado. Samtang gisuspindi una sa Philippine Red Cross Agusan del Sur chapter ang ilang hot meals program hangtod sa mahuman ang investigasyon sa pagkalanag sa gatusan ka individual. Sumala sa PRC, pinaagi sa ilang hot meals program, mubisita sa mga barangay ang ilang food truck kung asa magikan ang pagkaon nga ilang ihatag alang sa mga nabahaan. Mipasalig sab ang PRC nga ilang ginasuportahan ug makig-alayon sab sila sa investigasyon. Kinihuman gihangyo usab ni Agusan del Sur Governor Santiago Cane Jr. nga temporaryong iundang ang maong programa sa tibok probinsya samtang ginapahigay ng investigasyon. Hinuon ining mugawas na ang resulta sa mga test ug duna nay solusyon sa problema, mamahimong ibalik ang maong feeding program. Samtang mihatag sabog tambag ang PHO alang sa mga makasinati og sintomas sa pagkalanag ug sa mga nagaandam og pagkaon. Kung maranasan po yung pananakit ng tiyan, pagsusuka or pagkatae, pwede po agad makipag-ugnayan yung mga nasa kababayan na agsurnon sa barangay, dun sa ating barangay health worker, midwife or nurse. Dun naman po sa pag-prepare ng ating pagkain para maging safe siya, siguraduhin mula dun sa pagbili ng pagkain lulutuin, kung paano ito lulutuin at yung pag-storage, no? At pag-handle na ng mga pagkain naluto na. Dapat makapaghugas din ng kamay, malinis yung mga kamay bago kumain. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.